Presyo sa pipila kalamas o ubang gulay sa public market sa Zamboanga City miabot og doble. Sumala sa Office of the City Agriculturist, gipaabot ang pagsaka sa presyo niini panahon sa ting-ulan. Ani ang report ni Krisa Dapitan. Miangal gayud kining usa ka mamalitay sa Mangay Public Market sa Zamboanga City dihang namalit og kamatis nga ana sa 180 matag kilo. Sumala pa, ana lang kuno ang kamatis sa 120 per kilo sa miaging bulan. Mahal masyado. Ang sahod, the same lang. Tapos yung lahat ng kwan mahal. Sana bumaba naman. Wawa kami. Gawas sa kamatis, subling ni sa kasabang presyo sa pipila kalamas o gulay sa syudad. Sumala sa ubang mamaligya ay midoble na ang presyo niini. Sama sa carrots, kung itandi sa milabayng semana, anaara kuno kini sa 120 per kilo. Apan karon, misaka na sa 240 per kilo. Ang atsal nga anaara sa 240 matag kilo, karon misaka na sa 300 hangtod 320 per kilo. Pero hinuon, adunay mga lamas ug gulay nga nagpabilin sa ilang presyo sama sa sibuyas nga anaa sa 120 per kilo ug ahos nga anaa sa 140 matag kilo. Sumala sa mamiligyaay nga si Jeneline, halos matag semana nagasaka ang presyo niini. Ay masyadong mamahal lahat mahal. Ayawan ko ba dahil wala kayong magawa, yun na kasi ang deliver sa amin. Kung ano yung price nila, syempre magtataas din kami. Sa weather daw, yun ang sabi na sa weather, laging umuulan. Sagad sa mga baligyang gulay ug lamas sa Magay Public Market, gikan pa kuno sa Cagayan de Oro City ug Bukidnon. Hinuon, sumala sa Office of the City Agriculturist, monitored ang mga presyo sa mga gulay sa public market tungod kada semana nila kining ginabisita. Apan dili gayud matud pa mapugnan ang pagsaka sa presyo, ilabi pa nga nakasinati na sab og pag-ulan ang Mindanao nga maoy rason sa pag-ubos sa supply sa gulay og pagsaka sa presyo niini. Og posible pa gayud kining musaka kung padayon nga makasinati og mga pag-ulan ang lugar. Usually gano'n naman kasi talaga sa pricing sa production ng agriculture. As of now, hindi pa masyadong tumataas yung gulay. Pero hopefully, hindi papasok sa atin ang bagyo kasi pag once pumasok, tataas talaga yan. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.